Tutuka ng padayon ng pagsaka sa virus sa dinis sa Bohol. Ang Bohol Interagency Task Force wapa mo paggawa sa bagong mga pibaw sa katawan. Sukad ang mga aktibo nga kaso, may kamat ng kapinso sa kalibo. Sugod sa kaduang simana sa Hunyo. May samot ka grabe ang alarma sa diyang pipila ka mga gikatapan ng mga pasyente sa COVID-19. Hapit dili na magkasood sa mga tambalan ng dinis sa atong dapit tungod sa pagkadaghan sa mga anak karon sa ospital. Ang pagdagsang usab sa admission sa mga nagkakilalain ng mga ospital, nagapangitan mo, bisan ang mga tinugyanan sa kasanihan, mihangyo sa mga tao sa kalungsuran nga ipasusi pag-una ang ilang mga kaso nga ito na sa mga municipal health officers araw pag-ila kung ma padama sila din na sa mga ospital sa atong syudad o kinalan nga matagal paguna sa mga district hospitals. Ang naka-alarma sa kahimtang migimaw samtang ang emergency operation na center wapa magasugod sa pag-atimanere aron ang mga dato sa hospital occupancy o mga bakanteng higdanan magamit na sa mga pasyente sa COVID-19 ang mamonitor. Nag-una ang lungsod sa Ginduluman sa mga kalungsuran dinhi sa Bohol nga dunay daghang kaso sa COVID-19. Sa labing uhay datos sa Bohol IATF hangtod kagabi mukabat sa 53 ang kasamtangang aktibo nga kaso dito sa lungsod sa Ginduman. Gisundan kini sa lungsod sa Dawis nga dunay 51 ka aktibong kaso sa nahisgutang balatian. Samtang sa tibuok Bohol, nag-una ang dakbayan sa Tangwilaran nga dunay 331 nga aktibong kaso. Sa kinatibukan, dunay total nga 1,403 nga active cases dinhi sa probinsya ug dunay 82 ang nangamatay. Ang lungsod sa Binondo, usa ka active case lang ang natala samtang tulo dito sa lungsod sa Sikatuna. Niabot na hinoon sa 5,785 ang nangaayo humanataptan og virus. Kaya ko sa 34 anyos nga macro operator humanitig mas sa kagabi diya sa Barangay Kugon ng atong syudad sa Tangbilaran. Nipaila nga biktima nga si John Alvin Cornito, 34 anyos, adunay kapuyo o sa macro operator o residente sa Dan Calceta, Barangay Kugon ng atong syudad sa Tangbilaran. Samtang ang mga gikatapan nipaila nga sila si Teodoro Irato, 64 anyos, minyo, driver sa tricycle, Mark Kevin Robilla, 24 anyos, adunay kapuyo, o sa kamiyo na Irato, 58 anyos, minyo, o sa ka-vendor, o ang tulo ka mga gigatapan, pulos residente sa Calceta Street, Barangay Kuguri nga itong syudan, alas 7:50 ang tag na gagabi, nagkanawa itong tawag, ang kapulisan nga itong